Hello guys, nako diri sa swimming pool sa Dayanog, San Juan, Southern Leyte. First time nako nakangari og swimming pool ni Flores. Nindot ang ilang swimming pool, hinlo, blue, fresh air, fresh water. Aron gajud ka hinlo guys, anindot ka adjud guys. Nalipay gajud ko guys nga naka-vlog ko diri guys. Unja nay mga background nindot nice kaadyo ang ilang mga buyak guys. Nay mga kalubian, kasagingan, tuwa pay mga building didto sa layo. Para tingali to para seminaran. Pwede po mo diri guys mag-renta ug naay okasyon sama sa nang mga birthday o kaway-kaway lang Chris, katawa lang kay nalipay ka man nga nakangara sa swimming pool. Pwede pod guys magrenta ka mo og naay birthday, pista, wedding anniversary ug unsa pang mga okasyon guys pwede diri mo renta guys. Nindot kaayo diri guys oy. Arang gajud ka nice kadyo guys. Daghang may mga ligo diri guys. Karon guys waya may naligo guys. Munang nag-vlog lamang ko diri guys. Nag-solo flight kunuhay. Bye-bye Chris, kaway-kaway ginagmay. Hinambid pa si Chris, murag korek. Model kunuhay si Jagamay. Napoy daghan diri motorista. Daghan mo dayo kalain-lain lugar, do